atong pagasusihon, giuluhan kinig ang pagkasinsiro dili igo. Sincerity is not enough. Yon. So kaning study mga igsoon, dugay na nako ning gi-study pero gi-kuha na nako sa AI. Kanibitaw na ni Lourdes, kanibitaw pagkasinsiro. Bisag tanan baya tano, sinsiro man gyud ta sa kaluwasan. Pero dili day na siya igo. So ato nang tun-an. So ingon sa Proverbs 14 verse 12, adunay dalan nga sa tao daw husto apan ang katapusan niini mao ang mga dalan ngadto sa kamatayon. So, be aware ta na, no? So, daghang mga parable, kung makita ninyo sa screen nga, na yung mga parable sa adunahang batanong punuan, si Nicodemo, the 10 virgins, ang tao nga walay bisti sa kasal, ang lukewarm nga church. So, mao ni sila gimugna nga parable para makita natin yung kanang kung asa paingon ang dautan ug asa paingon ang matarong kay duha ra man bisan asa nga mga parable kung basahon nato ang Christ object lesson. So ingon diha kinahanglan natong hinumduman nga ang adunahang batan-ong punuan si Nicodemo ang mga buang nga ulay ang tawo nga walay bisti sa kasal ug ang kanang init-init, bugnaw-bugnaw, or lukewarm nga iglesia. Tanan sila sinsiro. O nagtuo nga sila anaa sa tulid o sakto nga dalan, paingon sa langit. Apan ang ilang pagkasinsiro lamang, dili igo, aron makaluwas kanila. Ang kamatuoran, kinahanglang dawaton ug tumanon pinaagi sa pagtuo ug pagtuman sa kabubot-on sa Dios. So, ang pagkasinsiro dili igo, so kinahanglan ang pagtuo ug pagtuman sa kabubot-on sa Dios. So, klaro kayo mga igso, no? Mga kung makikita nato sa The Great Controversy, ang pagkawalay kahibalo dili mahimong pasangil alang sa kasaypanan o sala kung adunay igo nga kahigayunan sa paghibalo sa kabubot-on sa Dios. So, kanabitaw usahay i-reason out bitaw nato nga wala jud ko kabalo ana. Pero dili tinunglo na tubangan sa Ginoo. Tinunglo. Kay gitagaan kag kamatuoran niya, mag-ingon pud ka nga. Dili day na mahimong pasangil kay moabot ang time kung i-judge na ta bitaw sa hukman na ta, dili nato ikapasangil nga Ginoo, wa man ko kabaluan na, mga di ko katuman, no? So ingon diha ang usa ka tawo nagbiyahe ug miabot sa usa ka dapit, diin adunay daghang dalan ug adunay karatula nga nagpakita kung asa paingon ang matag usa niini. Kung iyang pasagdan ang maong karatula ug piliun lamang ang dalan nga sa iyang hunahuna, mao ang husto, bisan pa man kung sinsiro siya, lagmit nga makita niya ang iyang kaugalingon nga anaa sa sayop nga dalan. Mamatikda nato, mahibawa nato nga ay sayop gyud ini nga dalan akong gilaktan. Makamatikod man gyud ta nga sayop or sakto ba. Mga dili daghan ang mga dalan paingon sa langit. Ang matag tawo dili maghimong mobili sa iyang kaugalingon nga dalan. Si Kristo miingon, ako mao ang dalan. So klaro kayo, anay lain. So, kadtong maluwas kinahanglang mulatas sa maurang dalan nga gilakta ni Kristo. Siya miingon, kung adunay buot musunod kanako, kinahanglang isalikway niya ang iyang kaugalingon, pasanon ang iyang cross matag adlaw ug musunod kanako. So very clear mga igsoon kani bitawng mga pulong sa Ginoo, klaro kaayo pero ngano usahay kita makalimot man gyud no? Makalimot yung asa dalan kay daghan baya kay mga relihiyon karon maglisod ta dunay doubt atong mind kung asa ta paingon mga sa gingon pa lang sa Ginoo nga ako mao ang dalan i-accept na lang nato gyud ang iyahang kamatuoran kay siya lamang man ang muluwas nato. Sa karon mga igsoon daghan mang relihiyon pero doon na lay duha ka dalan. Mo na gipakita dire sa parable nga ang cross nagatindog sa dapit diin nagbulag ang duha ka dalan. Ang usa mao ang pagtuman nga nagpadulong sa langit, ang usa pa mao ang halapad nga dalan diin sa yunra
alang sa tao ang paglakaw uban siyang palasanon sa sala ug pagkadautan apan kini nagpadulong ngadto sa kalaglagan. Kani bitaw moagi ka sa lisod kayo nga dalan ug bitaw diri sa halapad. Kung imo nang ikumpara mga igsoon, kani bitaw nag-agi sa halapad, naglisod ba yapud na sila? Kay naa na sila kasuko, usahay gani kanang iinom na lang na nila agi sa ilang stress, agi na sa ilang problema, doon na pud sila problema. Sama sab sa naglakaw sa sigpit nga dalan nga dunay problema. Pero ang advantage lang sa naglakaw sa sigpit nga dalan kay kung doon na siya problema, muduol siya ni Kristo ug kining walay bawal nga moagi ka sa halapad nga dalan. Kung nakay problema, mag-inom-inom. Ang uban maghikog na lang tungod kay walay comfort sa ilang kasing-kasing. So naghangyo ako kanimo, akong igsuon nga susihon pag-ayo ang imong kasing-kasing ug pangutan-a ang imong kaugalingon unsa nga dalan ang akong gilaktan ug asa kini magatapos. So kani dili man gud tanan isip Seventh-day Adventist. Hindi naman ibig sabihin na you are Adventist is maluwas na ta. So kinahanglan susihon nato pag-ayo ang atong kaugalingon aron nga mamatikdan nato kung asa ta nga dalan kay daghan kayong nag-agi sa mao nga religion. Then accepted ta nga we are one true God believer pero naa ta sa sayop nga dalan. Hala, ngano ka ano? Mga ingon diri naghangyo ako kanimo, akong igsuon nga susihon pag-ayo ang imong kaugalingon. Mao kini ang giingon ni Jehova, tan-awa akong gibutang sa inyong atubangan ang dalan sa kinabuhi ug ang dalan sa kamatayon. So naa na sa atong atubangan. Og daghan kayong nagsunod sa dalan sa halapad. Pero kung kabalo pa lang sila nga kanang halapad nga dalan mo ang tungoy kanabitawng kalaglagan, nabaday mo anha, wala di ba? Usahay i-blind di Satan ang atong mind para moagi ta ana nga dalan. So si Kristo nagtawag kanato sa pagsulod sa hiktin nga dalan. Diin ang mataglakang nagkinahanglan sa pagdumili sa kaugalingon or sa pagpugong sa kaugalingon. So ang dalan sa kinabuhi usa kini kahiktin nga dalan pig-op ang agianan magkinahanglan sa pagdumili sa kaugalingon ang imong kaugalingong mga paagi ug kabubuton o kinahanglang isalikway. Pagpabilin sa dalan sa Ginoo ang nagpadulong sa kinabuhi, ang katapusan niini mao ang kinabuhing dayon. Ang dalan sab sa kamatayon, halapad, sangkad nga dalan, lapad ang ganghaan, dili na kinahanglang mangita sa agianan kay sayon ra kaayo lakon. Ang mga tiil sa tao natural nga musubay niini. Kani bitang atong gibati kanang natural ra gyud na nato nga makaagita sa dalan sa padulong sa kalaglagan. Nagpadulong sa kalaglagan ug kamatayon, ang katapusan niini mao ang pagkawala. Aron makalakaw sa dalan sa nagpadulong sa kalaglagan, dili na kinahanglang mangita pa sa agianan, kay ang ganghaan halapad ang dalan. Ug ang mga tiil sa tao natural nga musubay niini hangtod sa dalan nga matapos sa kamatayon. Apan ang dalan paingon sa kinabuhi, hiktin, masigpit, ug ang agianan niini pigot kung maghupot kagihapon sa bisan unsang pinalanggang nga sala, darling sin, imong makita nga ang dalan pigot kaayo aron ikaw makasulod ang imong kaugalingon, mga paagi ang imong kabubuton ug ang imong daotang mga batasan ug binuhatan kinahanglang isalikway kung buot ka nga magpabilin. So daghan gid ang isalikway mga igso, no? Moingon diya, ang pagkabag-o sa kinabuhi o bagong pagkatao mao lamang ang dalan nga pinaagi nini kita makasulod sa syudad sa Dios. Kini usa ka hiktin nga dalan ug ang ganghaan nga atong pagasudlan pigot. Pero kung makabalo bitaw ta nga kaluwasan ang sa unahan, mawala ba ang tanan natong kakapoy sa dalan? Apan pinaagi niini kinahanglan atong giyahan ang mga lalaki ug mga babae ug mga kabataan nga nagtudlo kanila nga aron sila maluwas kinahanglang aduna sila'y bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu. So ang daang napanunod nga mga kinaiya sa pagkatao kinahanglang mabuntog o ang natural nga mga tinguha sa kalag kinahanglang mausab.
So, kailangan talagang mabago yung ugali natin dito pa lang sa lupa. Kasi pagdating sa langit, hindi na babaguhin ng Panginoon ang ating ugali. Hindi natin sa langit ang masama na ugali. Dito lang siya sa dito lang siya Sa lupa. Isyunan na siya. So, daghan ang nag-angkon nga sila sumusunod kang Kristo. Apan wala sila'y tinuod nga relihiyon. Wala nila gipakita sa ilang kinabuhi ang bunga sa tinuod nga pagkakabig. Gidumala gihapon sila sa maurang mga batasan, sa maurang espiritu, sa pagpangita og sayop sa uban, og sa pagkahakog nga nagmando kanila sa wala pa nila dawata si Kristo. Usahay man God, minsan it's normal lang na kini nga mga batasan, mga igsoon nga bisan bitaw 10 years na ka nga one true God believer pero inani ra gyapon mong batasan murag normal ra bitaw. Pero ingon diha wala sila'y tinuod nga relihiyon. Wala nila gipakita sa ilang kinabuhi ang bunga sa tinuod nga paghinulsol. Mga be careful ta. So kinahanglan no. Kitang tanan masayop man pero hinaot no nga dili mo abot sa atong punto nga mangita jud tag sayop sa uban. Mga gagmay lang nga kuan, mangita og sayop. So kinahanglan gyud na nga ma-overcome. So ayaw tuguti nga bisan kinsa mailad sa maong limbong nga makapahimuot sa natural nga kasing-kasing nga dawaton sa Dios ang pagkasinsiro bisan unsa pa ang pagtuo sa tawo ug bisan unsa pa kadili hingpit ang iyang kinabuhi. Ang Dios nagkinahanglan sa hingpit nga pagtuman gikan sa iyang mga anak. Di ba it's normal lang man bisan asa nga religion even inside the Adventism. Okay lang. Imuha man ng personal, dili nami manghilabot sa imong personal nga struggle. Pero ingon diri ang Dios nagkinahanglan sa hingpit nga pagtuman gikan sa iyang mga anak. So kinahanglan gyud ta magmatinumanon. So aron matuman ang mga kinahanglanon sa balaod, ang atong pagtuo kinahanglang mukupot sa pagkamatarong ni Kristo ug dawaton kini ingon nga atong kaugalingong pagkamatarong. So pinaagi sa pagkahiusa kang Kristo ug sa pagdawat sa iyang pagkamatarong, pinagi sa pagtuo, mahimo kitang takos sa pagbuhat sa mga buhat sa Dios ug mahimong mga kauban ni Kristo sa iyang buluhaton. Para bitaw ta, para mahingpit bitaw ta, mabalaan ta sa adlaw-adlaw, kinahanglan gyud ta nga mubuhat sa iyang buluhaton. So sa unsa man nga paagi, kini bitaw adlaw-adlaw natong pagkinabuhi ning kalibutan, mao ni ang pamaagi sa Ginoo aron kita mahimo usab nga kahayag sa atong mga silingan, sa atong mga higala. So sa adlaw sa paghukom, ang mga tao dili pagahukman tungod kay matinud-anon silang mituo sa bakak, kundi tungod kay wala sila mutuo sa kamatuoran o ilang gipasagdan ang kahigayunan sa pagkat-on kung unsa ang kamatuoran. Usahay man gud dagan kayong mga relihiyon karon bitaw nga kuan karang gipakataw ko aning relihiyon so pag unsa na? Kamatyan ko ni. So mauna gud niya sinauna pa. So maglisod naman gud tagbiya ilabi dili si Kristo ang atong sumbanan. So ang akong katawhan nangalaglag tungod sa kakulang og kahibalo. So tinmana nato nga ang pulong lamang sa Ginoo mo lang man na ang mutultol nato no sa kamatuoran. So kay ako nagapamatuod kanila nga sila adunay kakugi alang sa Dios apan dili sumala sa kahibalo. So kay sanglit wala nila hisayri ang pagkamatarong sa Dios ug ginapaninguha nila ang pagtukod sa ilang kaugalingon, wala sila magpasakop sa pagkamatarong sa Dios. Kadtong adunay kahigayunan sa pagpaminaw sa kamatuoran apan wala maninguha sa pagpaminaw o pagsabot niini, nagunahuna nga kung dili sila maminaw, dili sila manubag. Pagahukman gihapon sila nga sad-an sa atubangan sa Dios sama ra nga daw ilang nadungog ang kamatuoran o gisalikway kini. Usahay mo ingon ta di na ta magbasag Bible basin unyag daghan na kay tang kamatuoran nya dili nato bitaw ma-apply sa atong kinabuhi. So wala tay kapasangil nga mupili sa sayop bisan pa adunay higayon nga masabtan nila ang kamatuoran. So pinaagi sa pag-antos ug kamatayon ni Jesus gihimo niya ang pagtabon or atonement alang sa tanang sala nga nahimo tungod sa pagkawalay kahibalo apan walay gitagana nga
kapasayloan alang sa tinuyo nga pagkabuta sa kamatuoran. Kung wala pa ako muanhi og makigsulti kanila, wala unta sila'y sala. Apan karon wala na sila ikapasangil alang sa ilang sala. Ingon ngani sa SOP nga, before the light comes, there is no sin. Mingon sila may pagbuwa na ako masayri ang kamatuoran. Tanawa nga nasabtan akong kamatuoran. Padayon man ko naglapas-lapas, no? Pero dire ni anhi si Kristo aron wala na kita ikapasangil nga dili nato matuman ang iyang kabubuton. So si Jesus nagtindog, naa siya karon sa most holy place, nagtindog at tubangan sa arka naghimo sa iyang katapusang pagpangamuyo alang sa tanan nga anaa pa sa panahon sa kaluoy ug alang usab sa mga nakalapas sa balaod sa Dios tungod sa pagkawalay kahibalo. Kining pagtabon gihimo alang sa mga matarong nga nangamatay ug alang usab sa mga matarong nga buhi pa. Gilakip niini ang tanan nga namatay nga nagsalig kang Kristo apan tungod kay wala nila madawat ang kahayag bahin sa mga sugo sa Dios, nakasala sila sa pagkawalay kahibalo pinaagi sa paglapas sa iyang mga sugo. So pahinumduman na sabta karong gabi sa atong pagtuon. Si Kristo naghatag kanato og kamatuoran, hinaot nga ato kining ma-apply. Pero dili nato na kaya sa atong kaugalingon. Naa siya, mga igod tagtabang niya. So musalig ta kaniya kay siya lamang ang maghatag nato og hingpit nga pagtuman sa iyang kabubuton. Ingon ang manulunda kun moabot ang kahayag o kana nga kahayag isalikway o pasagdan nan moabot ang paghukom ug ang pagkadili malipay sa Dios. Nganong dili man malipay ang Dios? Tungod kay ana naman ang kahayag unya imo man gisalikway. So wala gihapoy kapuslatanan. Apan sa wala pa moabot ang kahayag, walay sala nga ikapasangil kanila. Tungod kay wala pa sila'y kahayag nga ilang isalikway. So be thankful gihapon ta nga nakabalo ta sa maong kahayag. For our last, ang mga tao dili pagahukman tungod sa kahayag nga wala gayud nila madawat. Apan kadtong nagabantay sa Domingo kansang pagtagad gitumo nga nangadto niini nga sayop apan dili mutugot nga maablihan ang ilang mga mata aron makita ang kahibulungang mga kamatuoran sa balaod sa Dios pagahukman sumala sa kahayag nga ilang nadawat. So ang atong pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo daghan man tang mga friends nga mga Sunday keeper, so we need to continue sa gospel. Naalang nila kung mutuo sila o dili, basta ang ato ang obligasyon is gibuhat nato. So, ang atong pagtuon ning matahong nga kagabion, hinaot nga mas sulod sa atong hunahunag kasing-kasing nga ang kahayag nga imong nasabtan pero wala daay nato makinabuhi pagahukman kita sa Ginoo kay ang kay ang butang nga maayo ug wala daay buhata mao kana ang sala. So dili na lang kutob og ibalik nato sa atong presider. Amen.